Kining basahon sa Maccabeos, ikaduhang basahon, Second Maccabees chapter 12, mao ni siya'y usa sa atong gibasihan nganong maghalad tag mga pamisa ngadtos mga kalag nga nangamatay o sa mga kalag sa atong nangamatay kaigsuonan. Na may musaway ani sig pamisa o manay mahimos mga kalag. Kuan ni tudlo nis Ginoo, gasugod pa ni adtong Old Testament hangtod na gyud karon nga nagpadayon tas pagsangyaw. Nganong ato mang halaran og misa ang mga nangamatay? Ngano man? Tungod kay dili na na sila gusto og pagkaon. Dili kay ang pagkaon mo atong ihala didto sa lubong diha sa unay hayaon ang patay, nagdug intaws pagkaon, napay bino, napay kulapo, napay sigarilyo, magdug diha sa kuan. Di na na mao ang gikinahanglan gyud patay, pagampo. O kining misa mao man ni ang the highest form of prayer. Gusto kaayo ni sa mga kalag nga atong ihalad alang kanila. Ingna, ingna imong tupad, lingiya imong tupad. Ingna, ako'y angkon og duha ka misa para nimo. Ingna. Na. Basta basta mo panaw na ka, angkon kog duha ka misa. Bitaw. Nya moingon sa na imong tupad, ako lang say angkon sa imo. Ang mga buhi, kitang mga buhi pa sa lawas, kita'y makahalad og misa. Pero katong mga kalag, magampo sa to sila, dili para sa ilang kaugalingon. Mo ni nakaapan kay ang kalag, og tuwa na sila didto, bakalag na sila, di na sila makaampo. Di na sila kaampo. Kung maadto sila langit, magsige na lang sila daig sa Ginoo. Pero di na sila moampo para sa ilang kaugalingon. Pero ang tuwa dito, makaampo para nato. No? Nindot sa nganong di man sila makaampo para sa ilang kaugalingon, wa naman sila chance to change. Wa na. Mohunong na gaining atong ginhawa, no more chance. Muna karon samtang buhi pata, sige ginang chances, endless chances. Muna ingos Kristo, forgive 77 times or 70 times 7. Why hunong ang pagpasaylos Ginoo basta buhi pata. Munang samtang may kinabuhi, may pag-asa o may paglaom. Sige, lain na sang lingi sa imong tupad. Ingna, may paglaom pa ka. Ingna ba? Ingna, may paglaom pa ka. Bisag unsa ka kamanuyupay, bisag unsa ka kamakasasala, bisag unsa ka kasalbahis, bisag unsa pa ka kairihis karon, naa pa kay paglaom nga mobalik sa Ginoo anytime, anytime. Muna kita sang mga naanas Ginoo, kitang nagsimba, kitang niilas Ginoo, tabangan nato ang mga tao nga murag wa na bitaw kahuna-huna nga naa sila'y kalag. Wa kahuna-huna nga naa sila'y kalag. Atong tabangan kay nabutaan lang na sila. Ato silang pasabton. Matod pas tubag nato sa Salmo, unsa to? Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Di gyud siya masuko nato ug magpakasata. Unsa may iyang bation ug makasala na ta, maluoy siya. Nya kita sa unta nga mga patyunon pa, mao sa tanay atong bation. Kung makasa ang atong isigkatawo, maluoy ta. Hasta pagani mamatay sila nga naay sala, maluoy gyapon ta. Pero kita lahi man, anha man ta maluoy basta patay na ang tao. Kabantay mo? Ini kamatay na ba, magsige tag storya sa iyang mga nindot, pero buhi pa, magsige tag storya sa iyang mga bati. Gilingi ay mong tupad, ingnawa pa jud ka kapanglibak, ingnawa wa ka kaapil o anang libak-libak. Kanang panglibak, unsa man ang panglibak? Magsigig hisgot sa apan sa usa ka tawo sa iyang bati. Tanawag mamatay, asa pa na mo hisgot, ngano man nana sa ning tuo-tuo, gabaan kas patay, gabaan kas patay. Og tinuod man ang gaba, dili lang ang patay mo'y makagaba, hasta sang buhi. Pero dili na tinuod ang gaba. Ang tinuod mao magbuhat gani tag sala, duna ginay tugbang nga kadaot nga mahitabo nato. Yes, ang Ginoo maayo og maluluy-on. Matod pa gani sa atong ikaduhang pagbasa, Romans chapter 8, niingon diri, kinsa may makapahimulag nato sa gugma sa Dios, bisan gani kuno ang kamatayon, bisan ang kagutom, bisan gani ang mga gahom sa dautan diha sa ibabaw sa kahanginan o gilawom sa yuta, kana mga other world ba nga mga gahom, sama ng ingnon to engkanto, agta, unsa pa na diha, mga multo, mga white lady, dili na makawagtang sa gugma sa Dios nga niya nato. Bisan gani ang impyerno dili makawagtang sa gugma sa Dios nato. Ang Ginoo nahigugma gyapos tuas impyerno, kay di gid na mawagtang ang iyang gugma. Unsa may makapahimulag nato gikan sa gugma sa Dios? Unsa man? Ang ato ra gyung sala. Kay kana manggong sala, mga igsoon, ato nang desisyon nga mobiya sa Ginoo, nga mosupak sa Ginoo. Nya ang Ginoo kay mahigugmaon man, di gid na siya mamugos. Di man na parihas asawa nga inighigugmas bana ngadto silingan, makigbugno ang asawa. Pero ang Ginoo, muingon ra gyud ang Ginoo, kung saan ka masaya, suportahan ta ka. Pero mo warning na siya, imo kong isalikway, naa na ka nagsunod sa yawa, magantos gyud ka diha, nya magtuman kita, tugutan ta. Pareha to bang prodigal son, di ba? Ang prodigal son, ang amahan ni warning man, dong niya naman tanan dinhi. Nganong mobiya pamangyog ka? Pasagdi ko. Kuha niyang iyang bahandib, lakaw siya. Wa gyud mo gukod ang papa. Pero ang papa nahibaw ng daan nga kining gibuhat sa akong anak nga nibuwag sa akong puder ni biya, maghatag ginig kadaot niya. Unsa may nadangatan sa prodigal son? Napurdoy. Pagkapurdoy na, nag alagad na lang siya atong namuhi og baboy. May gani, wala pa'y LSF sa una. Dito siya lagad, amot dito ba to San Roque o Tabla o diin kato siya nag-alagad, no? Ana, sus, perti na niyang gutuma, mukaon unta siya sa mga laugs baboy, di pagid siya pakanon. Perti na yung uyamuta, mas ubos pa siya sa baboy. Ngotong niuli siya sa ila og nagmahay. Dili unta ta maghuwat nga mura o sa tagbaboy or ubos pas baboy, una pa ta mo ilag Ginoo. Nila ina sang lingi si imong tupad be. Ingna manghunong na ta ning atong sala. Ingna ba? Ingna manghunong na ta. Hunongon ta na ni. Nya unsa may buhaton? Matod pa sa atong ebanghelyo, paningkamot mo sulod sa langit. Nya unsaon man ingos Kristo, ako mao ang dalan. Musubay na ta sa dalan padung sa langit nga mao si Hesus. Ug unsa may iyang dalan, gauna gyud dalan sa kamatuoran. Be truthful, love the truth. Ikaw kinsa dinhing mga asawaha nga nahigugma gyud sa ilang bana kay kamatuoran gid na nga kabahin na na sa ilang kinabuhi, ta sa kamot. Very good. Daghan. Ang uban nagkinyugpos lang, bahala mo diyan. Kinsa dinhing mga banaha nga nahigugma gyud sa ilang asawa kay mao gyud nay kamatuoran, ta sa kamot. Mabuangon sa ninyo pang mga bana. Wa gyud mo isa, baos at ibaos. Karon Kay kamatuoran man nga imo ng bana, imo ng asawa, imo ng anak, imo ng ginikanan. Ang sunod nga gustos Ginoo nga dalan padung sa langit, antusa ang pagdawat sa kamatuoran. Kay kana ra bang kamatuoran, wa gid nay lami. Bitaw, ang lami katong di tinuod. Tanawa, hay may mas lami ang kabit o ang imong asawa or bana? Mas excited gitong exciting tong kabit. Sige kag text, sige text. Bisan kaming mga pare, kinsa may lami, ang madre o ang dili madre? Ambot lang, wa ko kasuway, pero kana ganing sala, kana bang dili tinuod ba? Maoy lami. Tanawa ang mga bata, unsa may mapuslanon nga tinuod silang kinabuhi? Ang pagtuon sa ilang leksyon. Unsa may gustos mga bata? Computer games. Di man na tinuod ang games, di ba? Pero magbuntagay sila diha. Way tulganay. Ana, kinsa may tinuod? Kanang naa sa social media o kanang kuyog nimo sa balay, imong mama, imong papa, imong igsuon? Kinsa may tinuod, kanang real presence o kanang virtual presence? Kinsa man? Ang tinuod kanang real. Oy, adto naman nun magsigig communicate sa ilang mga cyber friends. Mas importante, bisan ganig dinhi simbahan, naay mo tingog ng cellphone, mudagan pa man gani ngadto kay mutubag. Mutubag. Niya ang presensya sa Ginoo dinhi, i-ignore lang, i-ignore. Mas importante ang naa diha nga di tinuod, di gina tinuod. Kanang magsigig ingon nimo diha, "Love you, love you," nya mo muamua pa, nya kiss-kiss mo anang naang screen. O man ko kasuway ana. Mao mo ko nay uso, mua mua na ana ba? Oy, di na tinuod, di na gina tinuod. Ay yung tuo ana. Oh, ug naa may tinuod ana, mutlang pila ra ka buok. Usahay kanang imong uyab-uyab kunuhay nga naa sa cyber, nya mingon dayon nga ikaw ra gyud. Wa ka kasiguro inighuman yog mua mua mua, tuwa din ay gigakos-gakos didto, tupad ra niya og higda. Kanang imong bana nga magsigig tawag nimo kay imo jung giingnan, "Ikaw to na ra ba ka sa abroad? Tawag gid ha aning orasa." Amo tawag gid na siya, pero tuan na gibutang na sa kwarto ang katong iyang atuonon. So ay tuo diha. Kay wa man na siya des imong atubangan. Mao bitan nang moingon ko sa mga batanon, manguyab mo diha sa internet. Manguyab mo hasta kani mga byuda, mangita dayong uyab diha sa internet, hasta na mga dalag, mga dalag. Dalag ga kana bang mga nilapas na sa edad ba? Ana, mangitag kauyab diha sa internet, gibuang ninyo inyong kaugalingon. Ngano man, diha sa internet, diha sa virtual relationship, pinakataas nimong mahibaw-an sa tao, 30% ra gyud. The 70% is always hidden. Kanus-a man na mahimong tinuod? Atubanga siya. Istoryaha siya, kanang buhi gid siya. Mao bitaning ato mga scammers, may kay mo istorya diha sa cyber, nya dili day tinuod. Munang dinhi sa atong kuan, sige jud kog ingon ninyo, sunda gid ning atong kaning official information. Ansa man ninyo pagsunod, paminawa dinhi sa atong online mass panahon sa inig kantas offertory song o sa final song. I-flash nato diha ang official nato nga mga contact persons, contact numbers o contact account numbers. Nya di pa gyud mo makontento, tawagi based aning atong number. Ana bang as much as possible, make it real truth. Ana. Sige, lingyay mong tupad. Ing na tinuod ka? Ing na ba? Ing na tinuod ka? Are you a truth? Kay narabay uban, igtan-aw na to, babae. Nyag siguruhon na to, laki di ay. Mga gwapa pa kaayo. O na, magduda lami, ni kakita, porting siksiha, igsaylo na mo. La, gwapaha gud ato. Ingon day kong Edgar, o size Danny, kana aton driver ba. La, gwapaha to siya. Mura man tog dili babae, pader. Naku, nga naman siya. Dagko magbagtak, dagko magpulso. Nya naa say tanos kay tanan, tanos kay tanan. Ingon din, "Oh, kato ay nindot kay to." Sakto kay gagmay naman sa bagtak, gagmay sa gayo ni ani. Ingon siya, mura magpinugos iyang lakang. Mura maghinimo kayo. Di man pras babae nga natural ra man gina nila nga mukiay kato siya, murag hinimo gyud kayo sa basig model to. Magduda na ta. Di ba? Di na tinuod. Bisag kanang inyong mga naong, tinuod jud ka ng inyong naong. Kanang inyong kilay, tinuod pa ka na. Kanang inyong mga buhok, ana, tinuod pa na. Mao na ingos Kristo, gusto gani mong malangit, subaya ang dalan sa kamatuoran. Unya, antusa ang pagdawat sa kamatuoran. Antusa. Mao na siya, "Take up your cross and follow me." Nya kung ato na nang buhaton, adto na tas langit nga giandam sa Ginoo. In short, dili na gid ta mga matay, mga igsoon. Dinhis kalibutan, buhi ta. Nyag magsunod tas Ginoo, inig-abot sa nato sa sunod nga kalibutan, giandama na tagbalay ni Kristo, the best dwelling place that nothing compares. Nindot kayo. Gilas na lang ringi. Ing na-excited na kang mamatay. Na-excited na. Kay tuan na'y nagpaabot. Tuan na'y nagpaabot. Nga matod pang Kristo, bisan asa ko, kuyog na ta. Excited na kay ta na. Naman gani nang imbitar nako, "Father, ari nga rig balik sa Amerika." Nako, nga naman, naami publishing ang balay na nagsit-set na mig schedule. Ayan, sige, next year, June. Kung buhi pa ko, sige, by June, anha kog Amerika. Hala, ka-excited. Ako ra gani mo'y moadto, excited magani. Naku, basta inyo kong plitihan. Siya, "Oh, plitihan ka na mo pa din." Ah, excited sa ko. Ha? Nako'y pliti. Tinuod bang nindot dito? Ay, na nag-away magay na ron sila. Kay bati na kuno kayo ilang nasod. Bitaw, nag-away, paminawa ng ilang mga kumpanya-kumpanya, padung maron sila mag-eleksyon. Na nag-away, oy, nagsigig reklamo, kini problema, kani problema, kani problema, daghang problema, wa nimo atimana. Kita sa dinhi gaaway sa kani problema, kani problema, kani naay daghang problema dinhis kalibutan. Pero didto sa langit, wala na'y problema, wala na'y kasakit, wa na dito'y mga buangon. Labaw sa tanan, wa na dito'y batig naong. Ang tuwa dito, glorious face. Glorious face. Nindot kay mga naong. Ang tuwa dito. Way makasuod dito batig naong. Ang batig naong, ilabay na nas impierno. Dito. O kinsa may batig naong para sa Ginoo, ang mga makasasala. Ang sala muguba sa atong pagka-image and likeness of God. Ang taong way sala, gwapo gina, gwapa kay na-intact ang iyang pagka-image and likeness of God. Hinaut unta ang mga kalag nga atong gihandom, nagpabilin unta ang ilang pagkaimahin, larawan o kasamahan sa Ginoo.